di ka diri ha. Gara na ka ba? Anong gara man? Ikaw ano mo kung sudan? Ikaon nga. Huwag ba mangani ko ikaon? Ako'y pasanginlan mo. Ikaw man jud. Kinsa pa ba day lain? Tapos tinan ako, may pasanginlan ta ko na yung perminti, oy. Ay ko, nga na, pasanginlan mo ko yung ako nagkaon. Apa mangani ko ikaon? Gutom pa mangani kayo? Kutom. Ikaw ra ba tigkaon sa sudan nagbilin? Ako yung pasanginlan diya ang sudan. Kinsa pa day lain manghudra? Wala, Ikaw ako raman. ako ra diri, ako ra isa diri. Oh, ano mga makagkuan sudan? Stila ni mo, kutihan man kay ka, oy. Wala ba lagi ko ikaon ganin? Ako'y pasanginlan mo, naka-ebidensya. Oh, Unsa man? misi daw. Tanaw na ko imong kiki. Oh, naa. Wala. Kapugag skinsa, pasanginlan putan nimo. Ora pugag. Kasi may nagpalit atong sudan be. Ako, Ako. ikaw na ko ispidan. Kapali ka nagkaon? Wala pa. Ako may pasanginlan nimo nang sudan nga. Kinsa pa day lain dito? Kasi wala man si mama diri. Wala ka man. Kadaghan-daghan dia. Ikaw lagi. Basig nakaon ra to nimo. Nakaon nimo nakalimot ka. Ikaw ra siguro oy nagkaon. Stila nimo Deklaro kung sudana ka. Pasanginlan ko nimo. Unsa man tong sudana be? Chicken choy. Chicken Joy, bulad man ganito ako nagkaon. Ay, sakpan ko na.